is my high school life. Every day. What's up? Another river adventure na punta. So, tripping ta sa famous Lubok River. So, musuway dito guys, og pamana dito sa Busay Falls, og unsa na pa dyan isda, og manghuatag oyster or sisi dito sa ilaw sa tulay. So, wala na langay-langay. Let's go! So karon guys is nagpambot jud mi guys ani guys kay medyo layo-layo ba po og pagtason ato pa sa Busay. So nag-gear up na mi guys kay sugod na mi og langoy-langoy ngitag madon ba dito. Sos ana gid guys. Okay. Sus mga guys kay pag-dive na mo guys kay lubog-lubog man jud. Ay di lakto jud marag di lakto pag istorya di jud mada kay marag kuan lubog-lubog jud. So siguro jud may jamo jud may makuha ani kay di jud makita sa ilaw in town, di madag smile jud. So guys, mo to siya guys nga naka-decision jud mi nga muulit na lang jud mi kay kuan jud kanang di man jud madala. So wala man jud mi makuha. So ang among gibuhat ni guys is mo continue na lang ta sa kuan ha para ugma kay magkuha na lang mi og kanang kuan mag oyster hunting ram bitaw ta. So second day. So day 2 na guys. So river adventure na ta guys og naa na ta sa Jumbo Bridge sa Lubok, the bridge of nowhere. No kayo guys. Natagaton diri sa Lubok River. Sayo kayo sa Kabuntagon. Ginoo ko. Arang tunawa. So karon guys kay naka-set up naman, so fully loaded na. So ambaka na dayon na kay wala na daghang istorya. Magsugod na ta guys og til-til sa sisi. So one down na guys nya pahuway gamay og saom na pod balik og til-til na pod inana ra kalisod guys. Para lang makakaon og oyster ba. So ning kamot yun. Tanawa ng inahak ay nag-inulit na po ang gwapo. Kauna-una na po ng kilaw. Sisi. Parap dyan. And time lapse. So guys, kay goods naman daghan-daghan na po may nakuha. So medyo init na po. So uwi na. So tanaw guys, nag-out yun ang gigakos guys kay lisod kayo mawala na sa manigurado ta kay Jesus Ginoo sana may kanon na may nag-uli, di ba? Di matapang mais. Lubog guys sa ilawom. Ito nanguha na ram po nagtap. Oh, kanang salaba. Oh, yeah. So guys, pagabot sa balay guys is ginluan na dayon namo. Kay medyo lapok pa sa gamay, di ba? So nya karon kay ginluan na tubig aron mo gawas tong mga lapok bitaw guys kay naa na jud na sa kabahang bitaw na may mga lapok-lapok dito sa sulod. So lahi po ni guys is gibutangan ni boss og gatas kay kuno
tabang kuno ni og para mahinlo bitaw kay murag silbig imnon nila unya human mura po kuan aron magawas tong mga laman loob sa ilang. So ambot lang guys og di siya sa kitaan pero gi suwayar naman po namo san effective ba jud og karon og humula namo ni og mga pila ka oras aron mahinlo jud og unsa ka jud ni. Okay, padayon ta. So guys, so well nag-andam si boss og kanang panakot para sa iyang Cambodian sauce nga pinakalami ito guys. So apan jud mo katilaw ni mo kadug Cambodia. So ako po danin is nag-andam ko og sugbaan para sa atong oyster. Okay. Ito na guys, gidang ka na sa gwapo ang sisi, gwapo. So gitagsa-tagsa nagbutang sa suban o gibali-bali na guys. So excited na kayo ko. Ay, kutas na kayo. Ay. Ug tuwa na, gihaon na. Okay. Talaba or sisi with Cambodian sauce. Spicy. Wow. So nakita na ito guys ang mga apil po ng mga POC ug tilaw guys, mga POC kids. So maadyo kuno pod. So naka-thumbs up god. So tanaw guys, maayo gyud kaurog talaba ning kanahan ay. Tanawa, tila gyud. Murag lain sige nahuna ni ba. Hi, ciao. So bito guys, so diri na natapos ang ato adventure guys. Unta na lingaw ra mo tanan sa atong video karon kay lisod baya pod ha. And please ayo mo kauwaw guys, mo like no, so mo share og mo comment sa atong mga video mga katribo. Og bago pa ka dire, so please subscribe sa atong channel na. So aron update ka sa mga adventure nato bito karon mga nakainampatay na kang pangabuhaton. So thank you so much guys and have a good day, and this is Bonya Kirby signing off. Bye-bye!